Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Reva. Apan si dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Huwag na huwag mong sasabihin. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Hanggang tuwang tatampo, nagdasangan nga Reva. Sorry ha. Dugay ko nga mauliron sa ato. Ikaw lang ulay pag-dinner ha. Tag-ano na ako pa. May date na sad karon no. Ikaw, ginak. Karo man kayo ba? Nahala, sige pa. Enjoy. Pagipangaon na lang kus gawa sa akong amiga. Sige nak, enjoy mo. Pag-text ako, lauli na ka. Okay pa. I love you. Love you to nak. Close kayo mo si mong papaday, no? Oday. Baby pa lang ko. Sira mo inaaparan ako. Kinamatay man ako mama sa dihang ipanganak ko niya. O okay rin mo nga mangita si Glain? Why not? Ako magani sigig push niya nga, mga sawag lain. Aw, kasweetin yung amahan ug anak, uy. Nakay lakaw ron? Wa pa. Wa ko'y trabaho ron. Nga naman. Ako na ako'y bisita ron nga maani sa bahay. Mao ba? Amigo na nako. Last na mong kita paghaya pa ni mama nimo. Baby pa kay kadto. So, unsa man pa? Magloto ko? Kaning pwede ka tong special unta nimo nak. Specialty na ako? Oh, sige pa. Uy, kaso. Mula ka lang ako kadiyot para mangumpra. Sige nak. Salamat. Okay nini? Dali na. Yan na siya. Ngayon na daw ang amigo ni Papa. Nak. Paulisit ito ang rin mo. Akong amigo. Hi, Tito. Dako naman tayo ka, Riva. Sa una sa nibiya ko din sa Pinas, buwan pa lang ka ato. Karon, daga na gid kay ka. Nanatingali kayo iyab, no? Ha? Wa pa, Tito, oy. Wa pa'y nasaag. Sa imong kagwapa, wag ay nanguyab ni mo. Naaman, Tito, pero wa mo ko'y natay pa nila, God. Mga usata pre. Lami kayong giluto sa kong anak ko. Yang specialty. Ay, niyapag ng tingali ko. Dili man inuun mawas, Tito Andres, sa akong una. Ang best friend ni Papa. Ay, dili man siya mailahan ko nga may edad na. Anya, nindot mo gid og porma. Klaro kaayo nga, inatiman gid niya iyang lawas. Unsa? Ganahan kas best friend sa imong papa?
Uy, pag-sure, uy. Amawa bitaw di Gemma. Kung makakita lang kaniya ay hot good kaayo siya bisan idaran na. Pangitaglain day, uy. Kay for sure, may asawa na ginang best friend sa imong papa. Naabtan gid kong uwanda. Kusog ra ba kaayo? Ay, saan man ako pag-ulian ni, uy. Wa pagit kadungan ron kay wa mo report sa opisina si Gemma ganina. Kay nasakit. Oh, kinsa may sigig busina sa sakyanan? Ako ka, mo'y tuyo, anak. Viva! Sakay din eh. Ihatod na ka sa inyo. Si Tito Andre? Nag-text si Papa ni muna ako. Basin ko na og magianti ka din sa inyong trabahoan kay kusog ang uwan. Mao ba Tito Andre? Salamat ha. Why sa pa yan? Oh, basa kay ka, no? O lagi. Hubuan lang ko rin akong polo. Nagsando raman hinoon ko. Ah, sige. Tito Andre, may asawa ka na? Ah, nga no nakapangutan naman ka na. Wa lang. Curious lang ko. Sa una na, pero buwag na mi. Kay nakakita mo siya glain sa gawas. Uy, hala. Mao ba? Pero nami anak, usa ka buok. Naani okay naman ako. O dugay naming buwag. Tito Andre. Unya, dalipay ka nga single siya? Siyempre. Single ko niya. Single po siya. Pero day, Rev. Best friend in town siya si mong papa, uy. Nga naman di ay. Age doesn't matter, man. Day. Happy birthday, Reva. Gift na ko nimo. Thank you, Tito Andre. Nalipay ko nga nianhigig ka sa akong party karon. Si Papa nimo. Nasa kusina, Tito. Nagawa ni mo. So, muli na ko, Reva. Kutsaon na tuog man na sa Papa nimo. Saon na pagina siya. Dili makalahutay og tagay nga dugay. Sige, Tito. Salamat gid kaayo. Sige, aris ako ha. Tito Andre? Gano? Oh. Reva. Good night. Amping. Nanginit man kihapon ko ang tutkaron. Nanagunaon ako sa kong pag-kiss niya. Nabuang nagit ko ba? Anong kibuhat man to na ako, eh? Si Tito Andre nag-text. Magkita ta. Makikita siya na ako?
Before ka mastorya, gusto lang ko mahibaw ka dito nga. Tinuyuan to na ko kung gibuhat gabi. Og, uwa ko magmahay. Riva, bata ka pa. Dili na ko bata. Nahibaw ko sa kong gibuhat. Pero dili malipay si Papa ni Manny. Mangutan ako ni mo dito. Imposible ba nga makagusto ka na ako? Riva, Kaya ang tinuod, sa una palang pagkakita na ako ni mo, nakagusto na dayon ko ni mo. Og way adlaw nga dili ko magkuna-una ni mo. Riva. Pasagdi ko, please. Hindi ata sa sakinan. Way makakita na to din eh. Dili. Mangito naghustong lugar para ane. Sa una pa lang sad na akong pagkakita ni mo. Di ka na mawa sa kung nauna. Tinuod. Yes. Pero napukong ko. Tungod kina ako'y respeto ni mo. Ilabi na kay anak ka sa akong best friend. Mahal ti ka, Andre. Nahibaw akong paspasra kaayo, pero mauni tinuod. Mahal sa tika, Riva. Pre, wa ko'y mahimo kung nagkahigugmaay mo sa akong anak kay 27 na masana siya. Ala naman na siya sa sakto nga pangutok. Ang ako lang, pre. Siguro nga way sabit ang inyong relasyon. Kanabang way problema ang moabot ba? Taon, pre, nag-inusarang anak na nako si Reba. O gili ko gusto nga imo siyang pasakitan. Thank you, pa. Isaad ko, pre. Di may tabo nga pasakitan ako siya. Doon ay mga higayon nga mosamok na mo iyang asawa o iyang anak. Kidili ko nila madawat. Pero makita na ako nga labanan gid ko ni Andre. Og bisan 18 years among gap ni Andre, pero pinangga og mahal kaayo ko niya. Dinhin na lang ko, Tom. Daghang salamat, RMN.